back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ngano? Unsa naman say giilt ni atong babayana? Ayaw jud ko ninyong limde ha, tong anay jud ko ninyo. Kuan, Milay. Gipetisyonan ko no si Dayan. Oh, unsa? Gipetisyonan? Si kinsa siya mo petisyon sa akong anak ha? Kinsa siya? Ma, dili unta ko gusto mo tuo pero ang kapitan manggoy mitog anak ko. Nangita yung sakit sa lawas kining babayana da. Ano ka, Milay? Unsay mo buhaton? Wa kinahanglan na ang petisyon. Kaming duha mo'y magtaksanay. Aron ko si kinsa man ang mapildi sa among panagatubangay, mo'y mawain ning lugar ah. Ma, unsay buti bang ipasabot? Ayaw na lang ko hilabte! Ma! Kaniyot si Soy! Kaniyot pa yung pinutang! Ayaw pag pinutong. Gidaog-daog nagmayong akong anak. Unya mingon pa yung kamanoy nga dili ko magpinutong. Ay, pasilon, uy! Unyag magkapatay ka! Unsa may tabo! Bahala na! Bahala na! Basta kay nga akong gipatay, usa ka demonya! Ma, mamaluoy taong ka. Ayaw na silang sudyai. Unsay ayaw! Dele mahimo. Usa ka pagpakauaw ang gibuhat ni atong babayhana. Milay. Pugong nga na, ha? Pugong! O na! Kalma lang, good! Aron way dugong mo ba, no? Ipablatter si Rosing sa barangay, aron adto ba dito husayon? Sakto si Auntie Ma. Ato lang ta sa barangay. Ubalan ta ka. Ma, sige na in town, Ma. Ay, kawa ni mo'y klaro, G, oy. Naibaw pa kway nga nangita kas imong inahan og diwi na, aron pugan sila sa petisyon nga ilang gipaningha. O ba natagyog ka? Og idayon gid nako ang bugno ni atong ritaso. Walang bitati ka, Dad Arol. Kaya tingaling mabulabog niya ang akong toyo. Anya, sa maroy mo una. Pugan kagid si mama nga dili madayon ang iyang plano. Dili mahimong ipalayo niya si Angie kanako. Mabuang gusto mang kamingaw. Ang ako manggugi kahadlukan, Jay. Tingalig doon na sila da utang buhaton kang dayan. Dili na mabuhat ni Mama Carol. Nga, naidili. Labi na gid kun sibahan atong ritaso. Wa na kumasayod kung si angay kong buhaton. Kaluoy po ni mo, G, oy. Parehas nga doon sa kong kasing-kasing ang mga pinuhat kinagiyahay sa pagkabot sa ilang kadaugan. Pero ang kadaugan sa imong inahan, maoy kalautan sa akong amiga. Naibaw ka, anak, Jay, wa ba? Kung sa may angay na akong buhaton, Rol. Usaragi imong kapilian. Usaragyoy imong lapanan. Ang imo bang inahan, nga mo'y nagpakatao ni mo ni kalibutan? O si Dayan ba nga imong kalipay? Maong kinahanglang mamili ka anak nilang duha, Jay. Oh, unsa may ato ninyo? Akong ipablatter si Rosing Cap. O kinahanglan nga imong maresolbar ang among kagubot. Kay kung dili man gani, ako mo'y mangunay sa pagdesisyon ni ini. Uy, Milay. Inayin ko na yung mag-ingugod. Kalma lang. Kay, kapitan ang imo karong gikaatubang. Bitaw, Ma. Panglingkod do na mo, aron matarong ning atong istorya. Sige na, Milay. Madali, Ma. Lingkod na. Salamat kaayo ka. Way sa pa yan, Milay. Karon, nganong imo mang ikiha si Rosing? Nganong iya mang petisyonan ang akong anak? Unsa mang kurisa ni Anastasia nga iya mang papawaon dinhi? Dinhi siya mataw. Unya, basta-basta na lang niyang hinginlan. Kung makigatubang mo nako, Milay, kinahanglang doon na tay settlement nga makabot. Dili ba? Nga husayon ta mo dinhi sa hinay lang nga tingog. Mupasalig ni anak si Mama Kap. O nganong ikaw man kunin mo pasalig ha, Anastasia? Kulang good, Milay. Abi ko ni mo, Milay, kining barangay, alang lang sa settlement. Kung di mo magkasinabot, sud sa tulo ninyo kapanag atubangay,
Mahimong hatagan ko kamog certification to file action aron mangabot mo sa korte. Nga naman ginababayhana. Nga magbuot-buot man na siyang desisyon alang sa akong anak. Puyo! Puyo, Milay! Ay, Puyo, Intan! Ay, mabagay ang tao ng bildo si Papa sa lamisa ni Kap! Di pa tungan naman ng bildo! Ikaw rin ay magkontrahan ni Kap! Ma, kaangayan magkang imong gipangita. Utang buot ayaw dahil pangisog. Naglagot pagod kog maayo ni Anang Rosé. Unsa man na siya. Gamhana na malagyo ng baybayhana sa atong dapit. Nga magbot-bot masyag kisay papuyon ng atong lugar. Sige. Nakasabot ko sa imong gibati, Milay. Akong ipatawag si Roseng. Pero isaad na ko, nga kon magkaatubangay namong duha, kinahanglang ipatigbabaw na to ang kasagrado ni Nidapita. Mahimo ba, Milay? Tubaga si Kapitan, ma. Ito, Milay. Nangutan ang kapitan ni mo. Ay, nagpaabot siya sa imong tubag. Ay, napangitog away, good. Kung magkaatubangay gid mo sinang Rosing, ma, hinaya lang in taon imong tingog. Malipay kay ko, Milay, kung sa akong atubangan, magkauli ang maayo ninyong kabubuton. Unsa man, makalaom ba ko ni Ana, Milay? Makalaom ka, Kapitan. Kung mangayo siyang pasaylo sa iyang pagpakaawaw sa akong anak. Hay naman si Jay, tita. Milakaw. Nagkatinubagay gyud ming duha. Way batasan. Walang ganyan mauna-huna. Ang kahagog at nagipuhat. Namirmar ba gitong taantanan nga ako mga paryente? Pero ambot lang. Gigumos gyud ni Jay ang papel. How painful. Ay, kabala ka ni Ana Iha. Nga naman di ay kon maghimo taglain. Oh no! Nga no? Nakasiguro ko nga di na sila mo pirma. Unsa? Pero ganong nagduda ka man nga dili na sila mamirma. O imo magkasilang gitug-anan sa tinuod kinsas Anastasia. Kuan? O nga unsawi na? Wa ko sila mapasabot. Basta kaya ako lang sila gipadali o gipadali na ko mapirma ba niya itong papel nga akong gida. Mo pirma lagi gihapon na sila kung magdakag petition paper. Kinahanglan nga madayon gyud ang atong plano. Unsay mahitabo ko? Kung dili madayon, tita. Madayon lagi. Doon na magod ko lang paagi, tita. Aron sa ingon, dili na makabalibad si Jay og iya na kong pakaslan. Doon na kay laing paagi. Doon na, tita. Og mas epektibo ni sa imo karong plano. Unsa ka na iha? Sa pagkakaroon, dili ko pa una ibulgar. Ako unang kumplituhon. Kining nahunahunaan kong paagi. Aron way paltos. Bida ninyo. Nganong inyo pa man kong gipungan nga sulngon katong Roseng? Nganong gipaagi pa man ko ninyo sa barangay? Mas maayo manggod na ang anak mo magsulti sinang Rosing sa barangay, ma. Karabang atubangan kid sa kapitan, aron may makabot kitong kasabutan. Unya! Magpaabot pa dayta kung karos amo to nga si Roseng sa barangay. Hindi daw magpaabot nga. Sumunan pa man si Rosing. Dogay na kay na! Nga naman, madlo kang mapanos ng imong kasuko ni Rosing. Mas maayo noon, ma, aron wa kagay kontra. Usay maayo ha, Anastasia? Maayo nang hingin lang ka sa mga tao ni ining dapita. Ay, sus! Milay! O sa kutuo ng tanang yung mga tao din mo papahawa sa ako pagkamangko ni yung nung kumatuoan na ang tanan jud. Doon na sa dito, oy! Sa mga tagna ni Dayan. Auntie, Katari ay natagnaan ni Dayan. Onsa man, mupiyang lang yun sila sa ilang mga mata aron matuman ang gusto ni Roseng. O kato mga kontra ni Roseng. Mutuo di ay siya mga bakak nga pagpasabot, may tungod sa petisyon. O kato nga, mga edukada, basta na lang di silang mupirma. Di sa jug ko mo sugot nga ingon na lang niya kasayon ang pagpatuman ni Roseng sa iyang petisyon. Mag-agion na siya sa patay kong lawas. Hoy! Ayaw kong pakonsensyahan jihani anang imong pasug-o! Nakonsensya ka lang, ma.
Pero imo lang gisumbalik nako. Ngano magpasugo man kuno nimo? Natungod kay sayo pang imong plano. Mapakyas ka lang. Dili! Mayo! Oh, Nang Rosing! May nanawag nimo, ma. Nang! ay, ambot lang kinsa na. Wa man sa ko gipaabot nga bisita. Kinsa na? Mayo! Tanod di bay! Ma, Tanod daw ni! tanod mas barangay ang nangita nimo. Ngano pangitao magkuha magkubagkasa? Bay! May sumun alang kang nang Rosing! Ha? Unsa to? Ma, may mireklamo nimo. Hinungdan gipadadaan kag sumon. Kinahanglan nga imo kini atubangon, ma. Wala duga yung imong pagpaabot milay. Kay, magatubangan naman mo si Rosing sa barangay karong hapon. Labing maayo! Ma, isaad na ako ha nga. Di mo ipatigbabaw ang imong kasuko. Kung musulti ang kapitan, paminawag gid siya ha. Hoy, Anastasia! Ayaw ko tudlo kung unsay angay kong buhaton. Timan ine. Ikaw mo hinungdan ning akong kalagot. Nahibaw ko, ma. Nahibaw ko. Ang ako mangkuit, tingali ikaw mo imamahimong burukinta sa inyong husay. Ug adto na hinuon mo laban ang kapitan ni Nang Rosing. Kuri ka dyan, Dayan. Gusto dyan ka na yung mag-isulti, Day. Nga, masamot siya kagwapo kung isulti ka, basta. Basta ba, muna. Ay. Basta ikaw nilay, paminaw. Pira-pira tabang mata ay. Cool ka lang. Paminaw lang igisulti ni Rosing. Sa higayon nga ikaw na may hatagan ng higayon ni kapitan nga may musulti. Hala, pira! Hiret! Maayo kay ni among duha. Milay, Rosing. Hoy. Kamong mga way labot. Adto lang una mo sa gawas. Mahimo ba? Palihog lang. Gawas lang una mo. Yung mga tanod, rumang krimulit. Mas mayo manggod nang sila ray mag-istorya. An, dali. Arita dire. Jay, buhi ilang akong kamot. Sige, buhian ka. Pero kinahanglan magsulti ta. Kinahanglan kita mo imusulbad sa problema sa ato mga inahan. Asa man ta magsulti? Dire. Dire lang ta. Sorry gid kayo nga nahitabo niya. Naiubos kay ko sa gibuhat sa imong inahan. Mura pag doon ako'y sakit nga mananakod. Nga kinahanglang petisyonan aron mawa ning dapita, Jay. Isaad ko an. Pugnan ko si mama kutob sa kumahimo nga mapakya siya sa maong niyang tinguha. Bahala dili na mi mag-ilhanay nga inahan og anak. Makahimo ka? Makahimo ko. Kung magkana ni makapahigbatan ni mama nga sayop ang iyang gibuhat nganong dili. Dili ko makatukot nga mahilayo kan ining dapitaan. Dili sab ko gustong malayo ining dapita, Jay. Kay dinhi ko mataw. Dili ko ibili ni Papa sa diyang miuban sa tulabang makakakahom dito sa langit. Nakalitan kay ko sa diyang gituganan ko sa kapitan sa tinguha ni Mama ni mo. Nakumot kong papel nga mo igpapirmahan ni mama sa mga tao nga ilang kaabin. Nganong ingon man anak kadako ang kasilag sa imong inahana ko, Jay. Anastasia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!